ni ang kuan. Say nga nan taytayana lan. Mactan Bridge. Ha? Mactan Bridge. Say Mactan. Mactan Bridge. Ano taytayan sa Dorol. Sa Dorol. Mamista namin. Kit, lumot, kit na lang. Gago. Saka po kayo, no? Ano ito mason? Di ba, di po kuhan ba? Oras ito, mason lang na. Signeto ng cellphone. Ha? Mahal signeto ng cellphone. Mahal signeto ng cellphone ba? Asa? Sabay? Ano yun ba? Santo. Ginigaway. Signet. Ano yun? Ah. Lami ugyo, lami ugyo ang Karsada sa Dorol Padorong sa Ilabanisa. Miss kami. Hi guys. Welcome to my channel, Mama Diyos Vlog. Miss kami sa ilan ni Inday Bani. Ada sila ni si Francine. Sakit man ay. Padong na ni skin na padong Ilabanisa. Wahis lang kumay dire no. Okay lang kumay. Kumay. Ano dapat ako bayad din ha? Pidik. Ang pidigap. Naanak ko sa akay. Kaya niya wag mo anak. Ha? Tingala ni. Bao-bao. Ay, dakan ng tao. Pista na siya do, dakan tao. Ay, abot namin dili Ilabanisa. Guys, abot namin Ilabanisa. Mauni. Bravo naman siguro. Oo, ganun. Sila Nagbuwat. Damit na gamit na samsampo. Nangita. Wala ate, tambae. Wala si tani. Ate na. Ang katong akong usang, okay. Kapitang sa usang wala si. Ate ko 1,000. Wala si.
Wala si GD? Oh, ni ang bisita ni Vanessa. Kayo. Uy, kuke, balik ka na rin eh. Balik mo. Ito matutay. Ito sono. Ito matutay ni mo na te. Adi pa te. Pagkaon mo ka. Hi, please natin mo riba. Please natin na. So dali. Arke. Ay, dai. Uy, Allah di ay. Dali. Dai, pam. Sino dere ba? Pulis sila siya. Mao ni ang handa ni Vanessa daghang kayo dako kayo ginasal si Vanessa day oh. Uy, buanhil gyud ta to. Dako to kayo day. Day humba nga lami lata. Oh, menudo. Lumpia. Nuto kayo. Favorito ni ka, bula-bula. Plato sa Kuskus. Jadi kanang makuha man ko nga sa may labot ug akuan. nay uban bita pangkuan. Order ka. Kasi nga, Tambay na kaysa nun ang kasi nga nalaro. Adik, ngani baboy adik? Oh, adik. Piawan, baboy adik na yan eh. Ayo kayo. Ay, mina. Ha? Ginuguan. Na anak lagi. Apoy bingka. Ini sila ugsudan si Vanessa. Thank you ni sa imong handa nga nagusugod mi. Kinadap na sa ilang iro galubog. Lani oh. Kasi kira sila nagtara-tara siyang ha? Asa na magtorta ni mo ba? Tira sa. Nay salad. Napay daghan salad nila. Pagkaan kayo silang salad ay. Sus basta probiyag. Ngadto pa jud may upat ka baya pa ring atuan mo. Sug na may lingkod pa may mato na pud sa laing bay seksuon sa mga Vanessa. Sus dire ta mo day eh. Ay anak, hindi na. Bruno. Uy, tidak ko apa sa iro oh. Bruno. Uy, Bruno. Halo eh, luta. Ay, probiyag si Bruno. Milyona baka nagkan lagi. Nah, kalau beda ni tanam deh, juta deh. Nah, to. Ha, di na masaha og di putlon. Cutting. Di dekan sa kaantaw. Milyona. Ang balay ni Vanessa. Bulak lakang tanong. Ayan.
Iba kilid man dahil ng ubos, alay? Ano? Kilid man dahil na. Sayang ang ilang mga bulak. Silent akin. Dito mo na igre. May pokok. Ugma. Buklas ah. Guys, padong na may muli. Thank you very much, Vanessa. Muli na may dala juga ni para sa buyag. Si Francine na may sa Antiquera. Muli na may karon, hapit pa may laing bay. Post na din. Post na. Post na.